So naami karon sa Central Park. Among gida si Bean dire. First time ning Bean sa park, so yeah, it will be an experience for him. Let's go. Okay, Beanie Vloggy. So karon accomplishment ni Bean, manaog na siya og kuan steps. Good boy, Bean. Oops. Siya nangi si Bean, part na siya sa home vlog, okay? Oh, nagano easy. Part of my vlog, okay? Oh my god, this will be a good idea for a hyperlapse. Nindot ka na i-hyperlapse diri. Nindot ka na i-hyperlapse. So karon madung may nga mga adto mi sa ato na yung mga bangka ano? Oh, puppies, look at that. Sorry. Di mo. Let's go. So karon madumi nga to sa usa ka kuan bangka. Padumi atong lake ato nga pwede kang mag-drive sa sakay bangka. So karon akong i-hyperlapse lang ni dire. Akong i-hyperlapse padumi mga lakaw may padungan to. So karon na namin sa Bethesda Fountain area. Si Bean, daghan kayo, he's getting all the attention. I think he's liking it. But yeah, nangita on ta miglingaw nga lugar para mag hyperlapse pero wa may nindot di ay. So dili na lang mi mag hyperlapse sa mga tao ug ni Bean. But you know what? I think right here might be good. Hold on. So karon nanaka na may dire gikan sa fountain dapit. Baho kay kuan dire. Baho kay tais kabayo dire. You know, baho kay tais kabayo, ambot din kanigikan pero mangagi mga tartanilya dire. Ya marag na AIDS walk nga to sa nahan, so among i-check it out, okay? Sa mong vlog. Murag nakatimaho kog mani, so karon pangitao na mo kung asang mani dapita. Okay, so maglakaw na pud mi, okay? So karon nakita na akong manihan, duol ra day kayo sa akong ginikanan mga pila ra katikang, so karon nakapalit ako og mani nga gi-coat og asukar. So mangaon ako ron sa mukaon ako ron sa mani. So karon manakog kaon so kung mani pero marag manguli na mi kay nitugnaw na nya marag si Bean ni marag kapoy nagigutom, so yeah, I guess manguli na lang mi. Yeah, human mamalik ra mi Central Park pohon kani gamay ram kay ni siya nga part sa Central Park side, you know, so daghan pa mig explore di dire. So thank you guys pagtan-aw sa kuang bugal-bugal nga vlog. Pero kung ganapa mo daghan, palihog lang niya kog ingon. Ingnalan niya ako palihog para maghimo niya pa yung daghan sa akong adventures with me and Bean. How's Bean? Bean. Bye.